Hi guys! Good morning everyone. Welcome to my channel. It's me and Cerebel. Hello Raybags! Thank you for watching and supporting to my channel. O karon guys, November 21. It's lunch time. Unja, maniud to ta. Unja, gahang pagkaon is nilaway nga kalabasa with kamunggay. Unja, kinahanglan nga gamay ra kog kanon kay kanang apil lagi ko aning challenge nga biggest loser. Unja, kanang naay gatimbang mi gahapon, agaho ang kilo nga nabawas is 1.4 kilograms ra. Gamay ra si Jang nabawas kay di man kadyo ko mag-diet kay di ko kaagwanta ining kagutom. Unja, today is a cheat day kasi kanang nay nikaon kog pamahaw gunja, daghan-daghan pug ang pamahaw. Unja, karon kay gamay ran tayong kanon. Unja, daghan og kan ang gulay, daghan arong mabusog ko. Nagsugba man pud ning ahang uyab og buad. Naikag man jud ko na arang namia man jud sa buad. Unja, paborito nato ning buad mauna nga mikaon pud intawon kog buad. Unja, nidugang na kog ikaduha. Unja, mudugang pa pud kog ikatulo. Nge. It's a cheat day today. Awag aho ang gikaon nga luto na gamay na si Jaha pero katulo ko hingdugang. Nya mga unta aning ang sudan nga lawoy. It's a very good sudan kaning lawoy nga kamunggay og kalabasa kining gulay. Si very healthy and basta makaadyo sa imuhang health. Malayo ka sa mga sakit-sakit. Di ka dali matakdan og coronavirus. Basta sigag kaon ani. Mga pobre ray makarelate aning sudan na guys. Pero di mi mabalaka kay daghan man pug pobre aning Pilipinas. Pasalamat sa Ginoo nga naapay gikaon. Ang uban intaw natong mga kaigsuonan labi natong tos Cagayan Valley. Bao og nakakaon ba kahaag uban aron nga nahiago man intawon to sila sa baha. Dako nga baha og daghan pang mga dapit karon nga nahiagom sa baha. Di na bitaw kumudugang og ikatulo kanila kay nabusog ako. Nito, gusta na kay lumbay. Ana, Ito na ano ako? Ha? Walang ke. Kuya. ana, ang kamu apan. Buah. Tara mga kiyok ba? Inuhaan ni mo ilhan. Di na ay lagi na. Humana mog abis kinet? Ha? Humana mog abis? Ha? Wa. Asa may wa pa sa atus kagawasan? Nangani man kamos kagawasan? Nangani lagi. Hamaron imong mama nada na? Wa. Bawa sa. Hamar siya. Bye. Jamingan pagkag nangita ko ni ja. Kasi. Pila-pila ng tani mo te. Wa tanggi. Ano pong muingon man kag ikajat? Ni mo butang apil-apilan niya. Bingita kanija. Wa man abi kog mo istorya kag nangita labas at tikilan ni mo. Kung apil-apilan ng away. Wa man ko nangaway kinit. Sabtana. Wa jud ko nangaway kinit. Ang nita mo ko kanja. Nangita na ko I want to see her. Ano man bawal day mangita. Unsay mong palit doy kana ra? Lumbay. Dara. Tabako dai. Humana bitaw mo pangani May atong tabako atong dake atong tabako. Oy, humana mo pangani atong kagawasan. Wa pa? Wa pa mo na humag pangani? Aw, isa dua. Balik pa day mo adto. Lara sa bed. Apa kuara? Kami sa nimo. Ya. Kami sa nimo ni lumbay ba? Kadlo ko mo. Angka. Kay baw day ka kinit nga nag-away mi kaysa may nag-ingan nimo. Ano kayo? Ikaw. Ako nangaway kinit. Basta kay
Pero mga stigo kog makasasala. Og sad-an si Jana makastigo kasi Jana. Gikan mo balik mo kagawasan? Ha? Gikan mo kagawasan ron? Wah, gasto rin. Ipalit ni kuan. Baik ba? Human ako kaon guys. Og nahuman ra ko Kaon. kaon. Ito tindahan bang nanahabot? Wala ko talit nito. Anja mauna to. Suwe lang po ka to. Sana inyo nagustuhan niyo ang video na ito. I'm getting 60 very soon. Yeah. Nga pa ng hapon. Sana nagustuhan niyo ang video na ito. Ito lang muna ang mai-share ko sa inyo ngayon. Kasi basta. Sana nagustuhan niyo ang video na ito at salamat sa aking mga subscribers at sa aking mga viewers. Maraming salamat po. At kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please mag-subscribe na po kayo at pakipindot po yung bell button na sa gilid para updated kayo sa mga video na i-upload ko. At salamat sa pagnunood at pagsubaybay. Maraming salamat po. Thank you for watching. Bye-bye.